atong tema karon nga si Santo Niño, mao si Jesus Christ. Okay? Sige, Brother Efren, go ahead. Salamat kayo, Brother DJ Erwin, sa moderator niya sa itong katbang si Brad RF. Sa balang kasulatan, nagpahayag na daan ang Biblia sa Karaang Tugon nga adunay tagna nga giskutan nga sa Isaias 9:1-6 nga usa ka kahayag mabot nga usa ka bata na tao. O kining bata o mao gini ang gitagna ni Propeta Isaias 800 years before Christ, sumala sa Isaias 7:14. Usa ka babaeng birhen manamkon usa ka batang lalaki. Unya natuman kani sa bagong tugon sa 1:18 ngadto 23 nga gitawag siya og Emmanuel, ang Dios uban nato. So unya ang usa sa mga pahayag diya sa Biblia nga kining tema nga mong giskutan mao man ni ang Santo Niño nga mao si Jesus. So kanang natao nagpagkatao mao gini ang Kristo nga natao niagi siya o pagka bata gayod. Kay imong basahon ang kining balaan kasulatan ang Lucas 1:35 matud pa diri sa maong pahayag nga atong basahon ang usa sa mga ang bagong pakigsaad sa Lucas 1:35 nga usa ka babae nga atong basahon for the satisfactions of the listeners nga mao kini ang giskutan diri sa kung imong dison balaang bata niya. Kining bata mao man ni ang Kristo, mao ni si Jesus nga nagpagkatao niagi sa ka babae. So kini kay balaang bata, balaan santo niya bata ninyo. So Lucas 1:35 masabot nga nasulat kining mo ni ang Santo Niño Hesus. Lucas 1:35. Yang tema pamatudan ko nga ang Santo Niño mao si Hesus. Nya sumala sa Acts of the Apostles sa King James Version, unahon na to ang pagbasa ang Grigo. By the way, the New Testament was written in Greek. Ang Acts 4:27. Ngayon diri sa page 226 sa Greek New Testament, ingon nga Agio Faida tu Yeso. So, ang sa 31, ingon diri nga Agio Paidas tu Yeso. Sa kaning gitawag og Agio, Hagio, saint or secret. Ang kining Paidas meaning child. So, balaan nga bata niya, Jesus. Acts 4:31 sa Greek New Testament. Mo ni Jesus yun. Unya kay ang King James Version sa mga Protestant Bible nga dili gid one-sided. By the way, akong gamiton sa pagpamatuod dili gyud Catholic Bible. Puro ni dili katolikong basahon. Tanawon ako ang Acts 4:30 to 4 niya versikulo 30-31. Ngayon diri sa maong King James Version, by stretching forth din hand to heal and signs and wonders
may be done by the name of the Holy Child Jesus. Ibakyaw ang iyang mga kamot o madawat nimo ang katingalahan. Pinagi sa ngalan sa huli, balaan, bata, Jesus. Sa to pa, kung i-translate mo sa Spanish, Holy Santo Child Niño Jesus. So tima landaan na prubahan na nako ron sa King James Version sa Buhat 4:30-31, Lucas 1:35 sa kuan mo Santo Niño gyud. Last 2 minutes. Unya and when they had prayed, the priest was shaken, and they were assembled together, and they were filled, and the Holy Ghost, and speak the word of God with boldness. So klaro kayo nga among Santo Niño nga ilang nasilang sa sud sa templo himutangan. Uni atras nos Ben City sa King James nga ningon diri nga for the truth para sa kamatuoran against the Holy Child Jesus. O sa nang balaang bata Isus. So kining maong akong gigamit nga ebidensya base sa Griego ug sa King James Version ug diya pa gyud Tagalog nga akong gigamit ato ning basahon ang Gawa 4:31-30 mga kapatid sa kuan si pangalan ng yang banal na si Jesus. Pangalan banal. Oh. Sa to pa, balaan nga si Jesus. Wa may balaan nga 40 seconds. na tao, Holy Child, mumugis Kristo. So, base sa maong tima nga among lantugian nga si Santo Niño Jesus Christ, isip affirmative. So, the center of this debate regarding si Santo Niño Jesus. So kinahangayop ang pinanggang atbang ang Bible Baptist munigar nga kini Santo Niño Holy Child dili ni si Jesus. So muning sa mga pinuli diskusyon kay mubo ra maning timaha. So muna akong ipribahan base ning live gyud sa Bisag Radio nga si Santo Niño mao si Jesus. Sumala sa ebidensya. Daghang salamat ug mayong gabi. Okay, so moto siya ang first affirmative stand mga kabisdak. So ato sa ning i-welcome ang mga nang-view karon sila si Brother Makong Mangyaw, si Philip Cesar Herrera, and Julius Abueme. Okay, so uban pa. Nagandaghan po din mga kabisdak. Yeah, sige, unya na lang karoto-toro to i-mention. Okay, so 10 minutos nga cross-examine. Okay, Brother, ready? Okay, sige, go ahead. Alright bro, my friend, salamat sa imong hamubo nga presentation. Una nga pangutana sa ato bang sa ato ang tema ang ato bang na sabtan ba gyud nimo pag-ayo ang tema nga imuhang gipabarog karon boyfriend para sa mga naminaw? Imo ba gyud na nga nasabtan nga imong pamatud-an nga ang Santo Niño mo si Jesus Christ? Oh, nasabot gyud kay ako manggi pamatud-an base sa Biblia nga si Santo Niño mao si Jesus. Nasabtan ako kay namay mga kaligunan. Okay. Maingon ta og Santo Niño, paingon na to Santo Balaan. Tinuod ba na, brethren? Tinuod gyud kay santo gani nga holy or saint suma sa Griego mao gyud na ang usa sa mga meaning nga kining santo balaan o saint na siya holy. So ang holy o ang saint pareha ra na sila? Managlahi ang word pero ang kining gipasabot maura. Maura.
Okay. So kanang si Jesus Christ kay siya man Ginoo. Ang Ginoo ba kalibel ba na sa mga saint or santos? Ang Ginoo, siya mo'y balaan sa tanang balaan. Ang Diyos. Unya, ang mga santos, natural. Balaan, pero na may labing balaan mo ng Ginoo. So basically sa imong istorya ron dili sila tupong. Masabong tadaan kay nangutana ka nga, Diyos ko santos, ibaw ng kadaan nga, dili, mas labaw yung Diyos. Anong ipangutana po man nimo nga, ibaw ng mga labaw ang Diyos? So sa ato pa kung labaw man ang Dios sa mga santos, pwede ba nimo tawagon siya og santo? Ang usa sa mga matawag siya o kining santo, pero gitawag siya sa Griego og hagios. Most holy siya. Kaya kung nabasa sa Acts 4:30, Acts 4:27 o 30, ang Griego dia hagios, most holy. So, klaro ang gitumong ang most holy mo si Kristo. So sa ato pa, kana di ay pangalan nga Santo Niño, kuwang di na dapat di ay most holy child. Wala makuwang kay ang ipasabot ang klaro di na kinahanglan isuwat pa kay pag-ingok Santo Niño, referido na sa most holy child Jesus. Okay, mo yun ka ba bro, friend nga iningon ang Bible sa diha nga ang mga bata nga maabli ang mga bata nga lalaki nga moabli sa taguangkan pagatawgon og balaan, mo yun baka na nga naa sa Biblia na. Ang premise basaha sa usa ka mangutana, Mr. Meritor, basaha kay your question is hypothetical. So imo kung po yun daan, basaha usa ka mangutana, Mr. So wala Brad, dili ka familiar ana. Suma sa Anyway, argument nature of debate nga ang your question is hypothetical. Imo sang basahan usa ka mangutana nako. pwede ra ka di mo yun. Ay, my question is mo di- yun baka. Pero akong pangutanon na later kay nangita ko wala na ko nakuha. So, sa ato pa, mingon ta og balaan dayon bata. Akong pangutana nganong dili mangina siya ang imong gibasa ganina sa Lucas, Acts chapter 4 verse 30. Klaro man jud diha sa King James version, Holy Child Jesus imong gibasa na. Pero ngano man jud nga tawagon man jud nimo og balaan nga bata nganong dili man nimo taytulan og balaang batang Hesus sama sa imong gibasa. Ang gibagamit ako ang balaang bata Isos, sakto na. Pero kung i-translate to sa atong gilantugian, Santo Niño, maura gihapon. Nga ang Santo Niño, Isos, maura na siya. So, sakto ang imong gimensyon nga pagpangata na nganong di mo titulan sa balaang bata Isos, pero ako lang gamitan o kinatsila mo ng Santo Niño Jesus. Pero ubang translation, managlahi ang words, pero ang gipasabot, maura, kining balaang bata Jesus. Okay. Balik ta sa imong presentation nga do you understand or do you know the history of Santo Niño de Cebu? Mr. Meritor, your question is Yes or no? Do you know the history? what ang mag-topic, Mr. Repuentes, Brother Repuentes, mahitong sa history ni Santo Niño. Ang ato lang ilantugian nga Santo Niño mo si Jesus. So your question is misleading. So sa ato pa, okay, akong comment si moderator, ako ang i-rephrase na to ang pangutana. Sige, repeat. Sa ato ba or usbo na to? Sa ato pa kung giingnan ta diri nga dalahan ta og imahe butangan nato na diha og kaning ngalan dayon dili na nato tanaw ng history. Asa na siya gikan unsay kuana na niya. Atong ilantugian, Brad Repuentes. So
kining basim gud sa Biblia ra akong gi pahayag kanina mugamit ko sa akong presentasyon Bible nga dili Katoliko. So mo na nga wa ko mogamit history. So ask me what I have said. Wa ko mogamit history kanina. Unya puko sa tema kay debate man di maniwali sentro Santo Niño mo si Jesus. So kung history unsa gikan niya gidang Magellan, wa ko magpabarog na Mr. Moderator. Okay. Sa ato pa ang ato ang mahatag karon nga presentation nga kumingon ta nga kung ato lang siya nga sakto ba nga atong atong i-equate ang kaning atong gidebatihan karon nga first mismo ang statue or statwa ni Santo Niño, okay ba, sakto ba na nga ato siyang i-connect dayon sa Bible without knowing the history of the statue? Ang tubag na ko, Brad Ray Puentes, ang atong ilang tugian, wa na mag-involve o statue o larawan. Ang tema, Mr. Monitor, si Santo Niño mo Jesus Christ. So wa mag-mention mahitungod sa images, sacred images ni Santo Niño. Sa ato pa kung mag-istorya dahil tag Santo Niño way labot ang imahe niya or unsa man ngalan lang ang imong pasabot sa imong presentation dili appeal ang unsa siya. Maro may tema atong ilang tugian nga si Santo Niño mo Jesus Christ. So mingon ba nga appeal ang larawang Santo Niño, pwede sa ditsuhon ta naglarawan. Pero mo naman ay subject matter na to. O Yeah. mausapan. Di man mo gawas ang tema kay debate mo ni. Oh, kay gingnan dito kanina nga pwede mo i-appeal ng larawan sa so, wapta magsugot. Di ba dire sa Sunset Studios bisag dito? No, I mean if we talk about Santo Niño, so unsa may ato ang sa sa imong hunahuna kung musulti ko nimo Santo Niño being in the Philippines, being Last 2 Filipino. minutes. Sa imong hunahuna mingog Santo Niño, unsa may mabutang sa imong hunahuna, ang ngalan or ang tibuok niya nga presentation? Nindot imong pamutana. Ang Panginoon ko Santo Niño niagi pagkabata si Kristo. Mo na nga bala ang bata siya. So mo na nga diha matong tema kining bala ang bata mo ni si Jesus. Kay negative man ka sa to ba dili si Jesus ang Santo Niño. So diha ang puko sa ilang tugian na to diha dapita ra gyud Mr. Moderator. Okay, sige. Right. So sa ato pa ang imuhang gina argue is about kaning balaang bata. Now, my question is ganina about sa balaan. I will find that verse pero karon ari ko sa bata. Kay imo makita dili siya kaning it's a vague nga kuan or kaning general term. So dili siya kaning proper noun. So akong pangutana nimo daghan mang balaan, daghang bata. So sa imuhang presentation no imuhang gi-claim ang Acts 4:30. Matawag ba nato og kaning ma-equate ba nato si Jesus Christ nga di nato ngalanan o Jesus Christ bro Efren tawgon lang nato balaan bata ana ma-equate imo bang connect ba nimo si Jesus Christ kung balaang bata lang di nimo nganlan? Ang kunik na bitaw na kung namati ka sa kong presentasyon kanina nga in the name of the Holy Child Jesus. So, bala ang bata, Jesus. Ang ngalan ni Jesus. Kay mo man ngalan sa buhat 4:12. Ulay laing ngalan sa tibuok kalibutan. Muni Jesus. Niagi pagkabata, niagi Lucas 1:35, Santo Niño. So, di harang dapita, Brother Ray, na ang akong presentasyon, din ko mugawa sa koral. Sa linya kung sa basketball pa, mo-out mo ka kung mugawas ka. Okay, time na. Time.
Okay, time na to ang kining cross-examine. So, aray na punta sa kuan. Negative stand mga kabisdak. Kalabot na sa to ang tema na si Santo Niño mao si Jesus Christ. Okay, so Brother Ray, go ahead. Okay. All right. So, salamat kayo. Now, ato ning klaruhon sa presentation karon kay regarding the presentation of from the Bible, dili naman nato lantugian mga higala kung kinsa nang naa sa Acts, kung kinsa nang naa sa Lucas. So dili na debatable na nga mingunta nga si Kristo ning agig pagkabata balaan siya nga gitawag siya Holy Child Jesus sa Acts 4:30. That is not the main argument kay para nako dili na nato siya given na because by Bible wala man tay laing nga maistoryahan diri. Now, ang ato ang pangutan-on karon is about kaning Santo Niño nganong motuo man ta nga mao na si Jesus nga mao iyahang gi pamatud-an karong kagabhion. So sa ato lang pag-examine ini, sa pag-examine nato, kung ato lang siyang tawagong balaan, and I will find that verse later on, nga ingon ang Dios nga ang batang lalaki that openeth the womb shall be called holy unto the Lord. Holy. And then, mga bata, daghang balaan, labi na ingon ang Dios nga basta batang lalaki. So, dili gid nato na ma-equate dayon og Jesus Christ. Ang ako pangutana diha, nga anuman nga di man butangag balaang batang Hesus kung si Jesus Christ na siya. Pero mga kaigso, mga higala, ato mahibaw-an nga this presentation nga kung ato lang yung klaruhon nga mayo tag Santo Niño is ang tanan gid kinatibuk-an, ang banta, ang imahe, ang iyang pangalan. So mga kinatibuk-an gid mo ay ato ang ugkapon karon. So Santo Niño de Cebu dili gyud nato mo na akong inigar karon nga di na si Kristo. Una sa tanan, number 1, wala ingan ni Kristo. So kung di nimo inganlan og Jesus Christ, so ikaw lang mo ingon nga si Jesus na imong i-claim pwede ra na. Sa ato pa si Bro Irwin ato ning himuan og batang picture, tawgon nato og Jesus, pwede ra day gihapon. Kay wa bisag unsa man nga kuan nimo imo lang tawgon na dili man na pwede. So we understood nga kani diyang Santo Niño was first introduced. It was a gift from Magellan to kaning usa ka asawa sa hari sa diha sa una sa diri sa Southern Leyte nga gihatag niya dayon kauban sa ubang nga mga imahe. So sa ato pa sa iyang history palang daan ni Santo Niño di gini siya mahimong Hesus because we understood nga kini si Santo Niño kung imong tan-awon ng history gikan ni siya sa Espanya. Niya si Kristo bro iprin kay Hudyo man di gid ni siya magikan sa Espanya. Unya ingon ang mga referensya nga wa siya ning gamit referensya Bible lang gyud iya ha, okay? Pero sa ako presentation kung aton tan-awon na ang Santo Niño kung ang sagikan ingon diri ang referensya that the exact origin of the infant Jesus statue kay wala pud na sa tema nga statue pero ato na lang ang kunon nga ang atong tema karon is about everything the whole of Santo Niño de Cebu, his image tanan ginagiyad nga ato ang hisgutan. So the origin of the infant Jesus statue is not known. But historically, sources point to the sculpture of Holy Child with a bird in his right hand. Mo na pinakauna, niya mulink ni siya mga higala sa gitawag na to og Holy Child of Prague nga gikan sa Holy Infant of Antioquia. So, ang imong tan-awon gyud from the history itself, dili gid siya mahimong Hesus. Ngano man kay sa gigikanan sa pangalan, dili mao, sa iyang itsura, kay mao lagi kay tungod sa namatay si Magellan, gimbalik ang Spanish ning Risbak, sunog ang Cebu, nakita nila dito sa ilahom,
milagro kuno kay wala sunog, dayon mao to nga naitom siya kay siguro tungod sa sunog. Pero kung imong tanawon siguro si Jesus Christ sa iyahang pagkahudyo dili pod sa imahe palang daan. Kung atong hisgutan gyud nga Santo Niño ato na lang gyud unta nga kung tawgon pa lang gyud na og Santo Niño Jesus or Holy Child Jesus, then dili na nato na istoryahon. Pero kung moingon lang ta nga mauni nga child o mauni nga imahe, then ingon ta si Jesus Christ dayon na murag bisan siguro panghuna-huna sa usa ka basurero, maka huna-huna gyud nga dili gyud na mao. Pananglitan Last 2 minutes. ang kanang iyong pamatud-an, no? Pamatud-an nimo una sa tanan, ako dili ko mo diretso dayon ana nga dili na siya mao, labi na sa iyahang naong panagway o kinsa na siya diha, dili ko mo kuan ana. Ang bati diha kay kung pamatud-an nimo nga si Hesukristo na siya, ang pangutana nakakita ba kaniya? No, nakita kang Hesukristo wala. So kana nga Santo Niño lang, Holy Child, that means wala siya ngalanig Jesus. Bisag kinsay mo claim ana, sa ato pa, kana siya kung tawgon na nako og Holy Child, lain nga pangalan, aw naa may holy, dunay child, daghan, labi na mga lalaki. Ingon ang Dios, pagatawgog balaan kanako ang mga lalaki nga muabli sa taguangkan. So kung imong tan-awon na diha, general kaayo nga pangalan, that means kung asa lang nimo igo, mao ni ato ang i-equate dayon, atong imuon dayon nato nga mao ni diha. Pero dili gyud na pwede kay ato mang tan-awon mga kaigsunan asa ni siya gikan, unsa gid ni siya gikan nga kani nga pamatud-an nganong imuhang di nato ni manigate nga ang apilo nato, di nato manigate ang Biblia nga muligita sa Santo Niño niya, dili na to nganlan, dili na to apilo ng iyang imahe, dili na to apilo ng tanan, iyang history, lisod kaayo nga mapamatud-an ni muna. Kay mingon lang tag si Jesus Christ, si Jesus Christ is God, pero mingon ta nga dili man siya santo. No, dili na to natawagog santo ang Ginoo, kay kanang mga santos para ra sa mga tao. Ang Ginoo holy gyud na. Mo bitaw nga di ta mutawag og Espiritu Santo, mutawag ta og balaang espiritu kay sa Spanish word wala sila ang ilang secret og holy parehara. Pero doon naman tay holy balaan diri sa ato ang pinulungan. So dili na mahitabo nga siya na mga kaigsunan gikan sa history, pangalan o Okay, sa time. Okay. Okay. Okay, ari na po ito sa cross-examine sa negative. So, examino ni siya sa affirmative na si Brother Efrain Yap de la Piña. Okay, Brother Efrain? Salamat iyo, Brother Erwin Iberita sa atong katbang. Una na kong pangutan na base sa tema kay mamani atong gilantugian. Ang tema sa Santo Niño mao si Jesus Christ na sa imong angkon nga isip negative side. Sa to pa, imo gining supakon, di ba? Oh, of course, yes. Akong supakon nga si Santo Niño di Cebu or kaning sa ato diri nga Cebu, of course. Sabot man tag mingon tag Santo Niño, maorma na diri na Cebu. So akong supakon nga dili na siya si Jesus Christ. Sunod pangutana. Di ba ningon kas katapusan namong mga segundo nga ang Ginoo huli gayod? Di ba tinuod do nga maunis Kristo mo huli? Pasabot mo? Yeah, balaan. Yes. Holy. Holy siya, balaan. Karon kay nangkon ka man nga huli si Ginoong Kristo, niagi ba pagkabata si Kristo o wala? Of course. Agi gid nagpagkabata. So kung niagi sa pagkabata, tawgon siya Holy Child Jesus, mudawat ka dili? Gitawag na og Holy Child Jesus. Yes. Oh. Kung dawat na ka sa Holy Child Jesus, kung ihubaron ta na nga kining Holy Santo Niño Child Jesus,
uyon saga kay dawat naman ng Holy Child. Sa pinulungan nga binisaya dili ko mo uyon ni ana kay again dili man santo ang Dios kun dili siya ay siya mas taas pa na siya sa mga santo, so di ko mo uyon ni ana kay sa Spanish nga Santo Niño di base sa tima dili ta natay equivalent ana sa atong binisaya. So dili nato ma-equate ang santo ngadto sa Dios because ang Dios is not a saint. He is God. He is labaw pa. Giangko nimo ganina nga labaw pa siya sa mga santo. So di na siya nga tawagon og santo. Kundi holy gid na unta. Og holy sa Binisaya balaan. So dili siya santos o santo. Sa to pa, kay sumala sa Lucas 1:35 nga gitawag og balaang bata mo ni si Jesus. Mudawat ka dili. Ang kaning imuhang version nga gigamit ganina, I need to read the whole verse kay it speaks of kaning Bible na version nga imong gibasa ko. I need to read the verse first before ko mo yun. Di, ang Mr. Monitor, ang pangutana, wa ko yung basaha. Ang pangutana na ko nga, kiniuyon ka man siya sa Holy Child Jesus, balaang bata. Mao man na ang sa Lucas 1:35 nga, mao nang balaang bata. Mao na imong gipasabot nga mao na si Jesus. Ang Lucas 35, 1:35, pagkatao pag-prophesy about ni Jesus Christ. Of course, si Jesus Christ ang buot pasabot diha. Ang balaang bata. Ang balaang bata Jesus, Okay. dili si Santo Niño. Okay. Kanang balaang bata isos sa Lucas 1:35, kung translate ka na sa Spanish nga Santo Niño Jesus, musupa ka o muanggo na karon base sa tong tema? Para nako ako amo nang discuss sa amo ang dili mi muuyon ni ana because kana nga translation pa lang daan sayop na gyud ang Spanish because sa ato ang panulungan kung kulang ganita o kaning kulang ganita sa pinulungan mo adapt gyud unta siya dapat. So sa translation sa Spanish sayop gyud na siya iyaha gyud nang tawagon dapat og kay ang Spanish ang sacred ang holy ang santos pareha ra tanan kay wala sila kulang sila og pinulungan. That's why kita sa atoa natay kutsara din ang atong wala tay binisaya sa kutsara is Spanish word mo na atong gi-adapt. Kumbira So, na rin. kung karon kung imuhang translation, translation imong issue, among pangutana, sayop gyud ang translation sa Spanish kay ilahang gi-generalize, wala nila Sunod pangutana kay base premise ko Mr. Monitor sa pangutana niya mo na standard nga lagdas debate. Sa Lucas 1:35 nga imo nang gidawat ang Holy Child Jesus balaang bata. Akong basahon diri ang Biblia nga Protestant Bible. 35. Moderator mo basa ni? Sige ra. Qui al Santo Niño. Pangutana, nasulat man rin ang Santo Niño. Unya imo nang gidawat ang Holy Child. Unsa may kalainan sa Holy Child o kaning Santo Niño sa Lucas 1:5? O dako kayo kalahian sa Sayop na dili. sayop lagi ng Santo Niño sa imuhang version labi na gid sa mga Spanish sayop gyud na siya kay dili gyud na siya muigo kay kinahanglan gyud sa translation nga muigo gyud og unsay word nga gigamit. If wala diha ang word nga gigamit mubaro jud ka sa unsay original gyud nga word mo na sakto nga translation. Anyway, translations, daghan jud diha. There are people nagingon na dili gyud perfect ang translation. So, kung palusot tayo lang, pwede ta mo gamit aning translation, pikas ng translation, pero wala mo gud tayo gitawag og standard yun nga gamiton nga Bible sa inyuha o sa amuha kay minta Protestant Bible dili man sad na siya amuha nga Sunod Bible. pangutana. Kanang word Santo Niño suma sa tima atong lantugian. Uyon ka nga Spanish na. Spanish. O karon, na may Spanish rin nga Santo Niño.
Kung ko nga sayop ni, na kay laing bersyon ng Biblia o kining dokumento nga kana sayop ng paghubara? Mayong kag dokumento or Biblia na atay una natay English nga Bible nga ato ang mabasa. Di ba nga sayop ng version. paghubad sa protestant? Walay Bible nga moingon sayop ang usa ka Bible, wala. Ang translation mo translate lang na sila ilaha, di na sila moingon nga ayaw na gamit ang Bible nila. Dili na siya mo Ang punto ko, Mr. Ritor, sud sa Biblia nga libro ng Biblia, adunay komentary nga kining paghubad sa Lucas 1:35 sayop ning words santo ninyo. Wa ko mingon nga pangutana. Biblia bersikulo pangutana. Na ba kay sud sa libro, kay mingog Biblia libro na nga mga komentary sud sa libro sa Spanish o ubang bersyon mo nga sayop ning santo ninyo sa Lucas 1:35. Basta Spanish lagi dili na siya dawaton nga translation o bot kwentahon because lahi gid ng santo, lahi gid ng holy unta, lahi ang saint, lahi ang holy. You cannot read the Holy Spirit was named balaang Saint Spirit. Walay Saint Spirit. Kinahanglan balaan jud unta na holy. Ang iyan tong gigamit kung wala siya exact term. So iyahag yung hulman ang original aron makuha ang distinction, pero ang translation again di na siya infallible. Ang mga translation masayop na, dili na to madawat tanan nga mga translation. That's why naagid tay official unta nga Bible nga gamiton. Klaro ang pulong Santo Niño nga atong gidentugian hubaron sa Holy Child niya sa Binisaya balaang bata mo ng Santo Niño wa kay supa kana. Palihog ko clarify. Base sa tema atong gidentugian ang Santo Niño hubaron sa kining Binisaya balaang bata niya sa English Holy Child wa kay supa. Sa Holy Child o balaang bata, sakto na. Pero moingon ng ganig santo ninyo, di gina insakto kay dili lagi santo ang Dios. Di na gina matawag ni mog santo kay lahi ang saint, lahi ang holy. Ningon ka man kanina nga sakto ng Spanish, Last 2 minutes. sakto ng Spanish Santo Niño. Kanang santo sa English Holy Niño Child. Sakto na dili. Sabi ni saya sakto ang holy balaan. So pero dili siya ang holy, dili wala ta hingon sa Binisaya og santo. So dili na ang holy, dili na siya santo kundi balaan. So dapat balaan gigamit ana. So dili na si Jesus, dili na si Dili Jesus ba? kay dili siya. Sa to pa, kay mao may hubad ang balaang bata ang Santo Niño. Di ba? Uyon ka? Ang Santo Niño ang hubad mo ang balaang bata. Mo mi mong gitabi ron. Balaang bata Oo. ang Santo Niño. Karon. Ang akong gitabi is ang Holy Child is balaang bata. Mm. Pero sa Spanish nga Santo Niño dili siya maigo sa holy because dili man santo ang Dios. Karon giningon ko Spanish Santo Niño, unsa may hubad di mo ana? Ah, Sang Santo Niño nga Spanish. ang akong hubad ana kung ako'y muhubad Spanish, I would prefer to borrow the original language kung asa akong gitranslate. Wa ko mangutana og original translation Spanish ta. Yeah. Unsa may hubad mo sa Santo Niño nga Spanish? Yeah, Sa English o Binisaya? para nako sa Tagalog. Ako ang Base sa Biblia. from my preference, I mean sa ako ang gihimong referensya, 30 segundos. ako siyang hubaron nga holy ninyo. Kay di man siya, di man mo igo ang santo. So kanang huli ninyo, kanang huli saint na. No, dili santos ang holy. Di ba kanang saint balaan na ninyo santo? 15 segundos. Dili lagi nimo ma-equate ang saint sa Dios kay ibabaw gyud ni angkon nakagamina nga ibabaw gyud ang Dios sa mga Sa to ba day? 5 segundos. Sige. Kanang ang huli si ninyo. last question. Sa to ba ang huli ninyo mo ni sakto? Kana mo holy ninyo mo na sakto nga holy ninyo niya
butangan pag mo Jesus para Mo lagi huli ni understood man si Jesus sakto na. naman. Oh, sige. Okay, mo to siya mga kabisdak ang ato ang first stand mga kabisdak. Si Binda. So first stand to siya sa ato ang debate karon ato ang topic ang si Santo Niño mao si Jesus Christ. Ato sa ning basahon ang mga nag-message dire si Amos Linaw mali gyud ning Romano Katoliko. Santo Niño Kinatsila, Espanya, Jeremias, 10:9. Gihalupan nilang nilag plata gikan sa Espanya ug Bulawan gikan sa Ufas. Ang ilang mga Diyos nga pulos kinulit gibistihan sila granate ug dagtong pula nga panapton nga maayong klaro sa maayong pagkahabol. Okay. Tubago na. Sige. Tubagon. Kanang pumunta na referido na sa imahen images na Jeremias 10 City 9 nang gigamit ni Amos Linaw. Pero wa man ay mabasa sa Santo Niño diya niya dungagan ng Biblia Pinedeg 22:18-19. Pero ang tema nga mong gilantugian way labot imahen. Kay lantugi man eh. Kay ang proposisyon landaan ang Santo Niño mao si Jesus Christ. So mo ni tema way labot imahen. Nga kaigsuna. Okay, may pagpaminaw Brad Mars Escarlan o si Brother Buga Krama. Amos Linaw Roma 1:25 pulihan nila bakak ang kamatuoran na mahitungod sa Dios ug maoy ilang gisimba o gialagaran ang binuhat sa Dios imbis ang magbubuhat nga mauuntay ang ngayang daygon hangtod sa kahangturan. Amen. Okay. Si kay Aliamar sa Olaines, good evening brothers. Bro Ray, abi kog dili ka mo tuo og history nganong nangutana man ka ana nga dili mao ang tema. Ayay. Tubago na ba? Sige bro, tubaga. Wala man ko mingingon og kanus ako ningingon bro nga di ko mo tuog history. Ang history science ang history science na ang ako lang bot pasabot jud nga dili dayon ta mo dawat sa history but under investigation gid na nato nga di gid ta mo pataka og dawat sa mga history kay daghan man kayong mga sayop. So naay history books, naay mga sakto diha but ato gid na siyang investigaton. So dili ingon nga atong klarohon nga di ko mo dawat og history din na tinuod. Usa na siya ka pamutang-butang kay mudawat ta og history basta insakto gyud nga pagka history dili ang mga sayop kay dunay mga libro nga sayop sad. Okay, so Sherwin Pagat de la Cruz may pagpaminaw Amos Linaw nganong nakaingon ka nga gisimba ang balaang rebulto sa simbahan. Okay, direta Brother Renalti Nalasa may pagpaminaw Brother Christopher Barquilia. Ang galaw man ng mga pangutana ni Fuentes. Okay, gikan aratan kay Brother Lemar Solane sa naunsa maning tawhana abot mga history ug larawan. Rean gupa ang Santo Niño dili si Kristo, dili mahitungod sa history ug larawan. Okay, direta kay anudling gisim focus sa tema bro Ray. Tanawa lagi ka tulig bagbag supaka ang Santo Niño nga dili si Jesus Christ nga pagkabata niya ang gusto ni mo focus Santo Niño nga rebulto. Okay, so direta kay Brother Christopher di man di ay debatable unya nganong nakikibati pa man ka pastilano gikan tong Brother Christopher. Brother Sherwin Pagat de la Cruz, murag wala man siguro Katoliko Bradley, murag wala man siguro Katoliko Bradley nga wala nagtuo nga ang Santo Niño wala nag-represent sa Batang Jesus. Okay, so Brother Christopher Barquilia,
matay ng imong presentation Fuentes bisan bata pa pangutanon kinsa ng Santo Niño kabalo jud ang bata nga si Jesus na. Okay, anti-Catholic lang jud ka. Okay, gikan ni Brother Christopher to si Ma'am Ames. Dili man ang tinuhuan maoy makaluwas kundi ang imong pagtuo magunsa man na die hard kaayo ka sa imo tinuhuan unya wala sa imong kasing-kasing so wala nimo si Jesus gikan ni mahal kita. Okay, arita kay Liamar sa Olainis ang pasabot di ay nirian ang Santo Niño Rebulto hahaha si Jesus daw Hudyo. So para lang di ay si Kristo sa Israel dili sa tibuok kalibutan. Okay, kanto ni Brother Laimars. Nya dira kay Brother Christopher. Hilabtanon juga Rian Fuentes. Onya kay nasakpan man tika nga pakakon ka langit ka. Okay, dira kay Brother Laimars. Rebulto di ay ang pasabot ni Brother Rian. Okay. Dirita kay Brother Christopher tuwan na pod ng pangutana makakita di ay ka ni Jesus sa bata pa. Okay, baka kuno ka. Okay, dirita kay Brother Amos Lina mao lagi pod pastor ang bata basta ilugan nimo og adulaan masuko gud na. Okay, dirita kay Brother Laimars. Rian unsay English sa balaan? Okay, mo to balaan 1 to. Okay. Direta kay Brother Sherwin de la Cruz, Brother Rian, I'm sorry. Imo confident imo gisaligan pero imo argument nonsense. Ngano man tanang Katoliko kabalo nga nagrepresent na sa batang Hesus bisan grade 1 nga Catholic. Okay. Direta kay Brother Christopher humana ng debate. Ang mga tugot. O yun man di ay. Okay, direta kay Brother Laimars. Rian kanang holy dili di ay balaan o santo. Ang gamita imuhang utok bro. Okay, direta kay Brother Laimars. O Rian wala kay katungod nga musulti nga sayop ang Biblia nga Espanyol pataka ka bro, luoy ka kayo. Okay, direta to ning tuwas-wasa para sa sikan kuan. Dito lang Brother Christopher, sige Fuentes, ikaw himo huli sa Spanish. Direta lundag na ka Brother Laimars Olaines, lundag na no kay YIC kay hasta ang Biblia mali na para niya ang sani siya ang perfect sa Biblia la. Pero Rian perfect ang German translation ni Luther, mali ang Spanish. Luoy sa nito han. Okay, kato ni Brother Laimars. Brother Renante Nalasa, nice one bro Ray. Another Bible Protestant again being rejected. Congrats. What Bible version are you using? Okay. Direta balik ni Brother Christopher Fuentes, unsa may laing huli nga word sa Spanish. Okay, namra agural na loko na lahi kuno ang saint ug holy. Okay, balik ta kay Brother Laimars. Lundag nani kay supak si Rian sa Bible lahi ang balaan ug holy. Okay. Holy saint ug dili balaan. Okay. Direta kay Brother Sherwin, unsay kalahian sa holy ug saint, brad? Assignment mo na. Ha? Assignment na nimo. Laimars Olaines, Brad Rian, ang maligayang karawan lahi ba sa happy birthday? Okay, unsa di ay Spanish sa holy. Okay, direta kay Brother Nanti Narasa. Unsay references o evidence sa imong gihawiran karon nga nag-ingon nga ang Pulong Santos dili pwede
ma-refer kay Jesus. Ug dili pwede kay Jesus aduna ba mo'y santos? Thanks, Ray. Ika ni Brother Renante Nalaza. Stay Basiliote, Brad Efren, ako idol, kumbate, bro. Okay. View na no? Oo, Natalisay. si- Anak ni Dennis Bisiluti na. Oo. Dumulog. Andro Tam, huli ninyo bisag protestante kahibalo nga ang santo ninyo si Kristo sa pagkabata. Kung naapay psychologist in denial state si Pastor Ray bisag sa iyang utok o ang bright kahibalo gyud siya nga si Jesus na gidinay lang niya mid out of iyang pagka-anti-Catholic. Okay. Katawanan si Ray Puentes dili kuno parehas ang santo ug balaan ug huli pero mutuo siya Holy Child Jesus hahaway way ko. Okay, direta kay Brad Sir Cloyd. Unsay huli balaan nga word dili di ay na santo. Okay, gikan ni Sir Cloyd. Okay, so wala nay nag-comment. Okay, diri na punta sa second stand. Una na to si Brother Efren. Last tanong. Oh, last stand. Okay. Sige, 7 minutes gabon. Okay, bro. Salamat iyo, Brad W. Irwin Ibarita. Isip affirmative side na ako sa second stand. So, chance to refute. Klaro kayo, tinaw kayo nga sa katapusan na kung pangutana ni Brother Ray Ann Puentes nga kining santo tawgon ba ni huli? Oh, munang huli ninyo mao si Jesus. So, idawat na niya mga kaigsunan ang huli ninyo Jesus, pero dili santo ninyo Jesus. So, wala problema diha ramin naglantugi nining panahon na karon sa akong cross examen ni Lugwa nga dire mi siya santo o di ni siya dawaton. Pero ang Jesus Christ, mo sa ninyo Jesus, huli ninyo Jesus, maora. So diha ang focus inyong mga kaigsunan. Pero sa ako mga pangutana kaganina nga si Kristo nyagi pagabata niya mauning Holy Child Jesus gidawat ni Rian Puentes. Unya, hibong na ko nga namong gilantugian nga focus sa magyud sa Santo Niño mo si Jesus Kristo, wa magpuko, wa mag-touch og mga imahin. Kay as a affirmative, naan kong burden of proof, so naan ako ang kining gipresentar o wa mo gawas sa laing magisgot og imahin. So dihan napita mga kigsunan ni gawas sa tima si Rian Puentes. Unya, mabitaw nga nigaw siya sa history, mahitungod na Santo Niño, pero dili ko ni sakyan kay libati man eh. Niyak musakay ko, nigawa sa bukus tima, ni Nining Dapita. Pero, suma sa lagda sa lantugi, ang kinahanglan kita ang necessity of knowing the issue. It is necessary for the arguer or debater to know clearly and precisely the point of conflicts. Kaya wa ta nang dapita, may sama ta mga salaag ng atong mga argumento. Kay diha raman iya manggiangkon sa kung pangutana na record na nga di ba negative ka ni supak iga nga si Santo Niño mo si Jesus ato ba dili si Santo Niño Jesus Christ. Pero sakto tong naminaw nga masayko ka sa branch of philosophy and psychology nga uyon giga nga balang bata si Jesus Christ pero huli ninyo Jesus Christ dili ka santo. So muna nga akong gitanaw ang Greek dictionary, the New Testament was written in Greek, nga ang agios holy niya usa ka gitawag og
saint, unya, most holy. So sa ato pa, si referido ni Kristo gyud ang Acts 4:27, 30 to 31. Klaro man kayo kung ibasa kanina nga, the Holy Child Jesus. Okay siya, holy ninyo, Jesus Christ, pero lantugi man natural. Di sa mo yun kay kumingaw na nga, sakto ng santo niyo mao si Jesus Christ, daog ng lantugi, pero gamay lang nagpabiling yun. Kay, yung adihan namin nagligas ha. Nakuha ko ang point of complex mo. Unya, ang libro na kong NIV nga, diligid Katoliko, Santa Biblia, Holy Bible, Protestante. Unya, sumasa kong affirmative statement kaganina, wa igo mo gamit sa Catholic Bible. Kaya ako na siyang gisay ko daan nga di ni siya mo dawat. Wa dawata ang Protestant Bible, Protestante ko na siya. Niya musupak sa libros Protestante nga klaro ang nindili ni Katoliko. Niya ningon siya sayop na. Mapita ng utana ko nga unsang dokumento sud sa libro. Wa kami ingon gawa sa libro. Bot pasabot ba? Magisod at Biblia book sa libro, mga footnote, sud ba sa libro? Wa mo kung na mabasa ba sa bersikulo. Sud sa libro, nga komentary, nga sayop ang Lucas 1:35, nga santo ninyo, litra po litra sa NIV. Dili ni Biblia. Dili ni Biblia sa RCC Roman Catholic. So, klaro kayo nga partida na daan kung igamit gani. Nga dili Catholic Bible, kay Catholic Bible, klaro na naman. Santo ninyo, kung nga yan nabita, itong binanggang bang nalintuwad na siya mga pangatarungan. Sakto to si Brad Berkeley nga daog ng lantugi. Last 2 minutes. So muna nga, nining lantugi nga nilikay si ining Brad Ray, kaya akong pagpangutana kanina, o yun ka sa tima na to, nga Spanish kining santo ninyo. Niya binisaya ang subay mo si Jesus Christ, o yun go. Karon, unsa may kining hubad nimo ni Brad Ray. So mo na lugwa ang Holy Ninyo Jesus. So gamay laging kuwang. So muna nga gitawag na og sa The Art of Benediction Debate, argumentum ad populum. Unsa man na siya? Nga ignore o ibida real questions nga tukma o klaro na nga ang languages mo gihubad nga tinuod. Unsa man na usa ka na dishonesty, prude, di man ako ang meaning na sa argumentation debate. So deceit, so si Buanon, hibaw na mo na. Pero di nilibungan si Ray kay limbong man ang deceit. Pero ato man ang amigo, bot pasabot sa mga rason lang ba, pangatarungan kay nakasabot ko siyang side, kay hibaw na siyang sakto na, pero iyang giibid ang sakto mga statement. So dihang dapita, nakalapa sa lagda sa The Art of Argumentation na debate. Karaan kayo ni. So muna nga, hibawan ko sa chispa, hibawan ko yung move, mga kaiksuna. Kunya, muna nga ang 30 seconds. akong gigamit nga mga ebidensya, King James, NIV, Greek Bible, Tagalog, tukma nga si Santo Niño Jesus, mao si Jesus Christ. Pero arang-arang na nga, Holy Niño Jesus man. Arang kamulay sabot anak mga kiyon kay mohukom ang naminaw man. Jesus So, Mundos. klaro kay na-record sa Bisacridyo nga gidawat ni Rian Puentes, Holy Niño Jesus Christ. Kamulay sabot, kaya di ko mo kundi mo hukom. So, dagang salamat o mayong Okay, gabi. time. Okay, so aray sa taas, so basahon sa kadota pa man din nahabilin dire. Okay, gikan ni Buyet Montalbon Mutibon Hakalan. Mayang gabi mga bro, og sa akong amigo nga si Brad Rian Fuentes. Paningkamot bro Ray, basig matikio na pud ka. Okay, gikan. Dire gikata ni Brother Bog Krama pagtuon og language Rian. Santo Spanish means holy or balaan. No, dirita kay Chris Park naunsa naman taon na oy. God bless bro Rian tuon pa more. Okay. So dirita kay
Puyet Montalbon, tikion na pod ka, ane Bradrian, hihi, wala man, juga kadaog sa debate. Naglibog na pod si Bradrian, ayaw jud papilde Bradri. Likay kutob na ay malikayan. Okay, direta sa cross-examine. So, 10 minutes sa cross-examine gikan sa negative. Okay, Brad Ray, ready? Okay, ready na. Sige, Brad Ray. Balik sa pangutana ganina bro Efren, ingon diri Luke 2:23 nakita lang gyud nako. Ingon ang Bible diri, as it is written in the law of the Lord, every male that openeth the womb shall be called holy to the Lord. So klaro diha nga every male that openeth the womb shall be called holy unto the Lord. Sa ato pa kanang moingon lang kag holy di ay. Derek, Mr. Vito, Derek questions. Di panahon sa komentary. O dito komentary. Sige, Dili Derek na question. to. Pwede na. Kumaingon day kag balaan dayon bata base sa akong gibasa nga 2:23 of Luke King James version, makita ba nimo nga dili lang si Kristo tawagon dapat og huling holy child? Tubag, nakabasa ka sa imong gibasa, nangutana ka nako, pero ang saktong pagsabot, wa nimo magkuha sa imong nabasa. Muna ito ba? Ano to ba? Okay. Oh, Okay. filosofira ng So sa tubag. ato ba, kaning ikaduhang pangutana nako, nakabasa ba ka sa Biblia nga tawagon gitawag si Kristo nga saint? Wala. Understood. Ikaroon ang tubag ko, I will answer using your statement kay kanina. Nga mo akong ipangutana nga, ang Ginoo, Holy Jude. Sa to ba, akong tubag, moro sa imong gitubag kanina nga, ang Ginoo Holy. Si Kristo Ginoo mo na, Lord of all. Balaan gyud siya. Wa ko nang utanag balaan, Mr. Huli Pastor. ko, Ako balaan. pangutan na gitawag, makabasa ba ka sa Biblia nga si Kristo gitawag og saint sa English nga Bible? Sige, Brad. Ang Mr. Moderator nga masabot nga kining balaan gyud Kristo kay Dios na daan. So, labaw sa mga santo siya, most holy. Kanang Grigo, buhat 4:27, Agios. Agios meaning most holy. Ito bag ang pangutana. Tidak akong gasayon. Natubag ang pangutan ng Mr. Oh, Moderator. original pa. Okay. Una sa tanan, kisay gahatag sa pangalan nga Santo Niño, bro Efren? Wagi ko, I will answer using the Protestant Bible nga sa Lucas 1:35 nagsulat ri ang Santo Niño. Igor ko ni basa ini kay di ni Katoliko, ako masaw na. Ang gahatag si Lucas 1:35. Kasi ko Andre Mr. Moderator nga ato ning tubagon sa kuan. Sige, basa. Atong basahon nga kay pabasa mo niya. Dara. Ingon diri nga Santo asi qui al Santo Niño. Oh. Qui ba a nacer lo inumanan Hijo de Jesus. Oh, claro, Santo Niño, anak sa Dios, Santo Niño. Lucas 1:35, Protestant Bible ni dili ni Katoliko. Okay. So, nadungog ninyo nga, premise na ko nga, nadungog ninyo nga si Lucas gahatag. Sa ato pa, si Lucas Spanish or Hudio or Grigo? Your question is irrelevant. Wa ko mong pahayag nga si Lucas Udio ba? Ingon kami hatag sa ngalan Santo Niño si Lucas. Sa akong pangutanan nimo kay si Lucas may gahatag. Unsa may iyang gigamit nga pangulungan? Spanish ba o Grigo? Wa ta magdebate sa pinulungan nga sumala sa tong ilang tugian, sumala sa Biblia. Wa ko moingon nga unsa bang language, makagamit ko tanang languages. Ang libro nga Lucas nag-mention nga adunay Santo Niño nga anak sa Dios. Klaro anak. So dili kamo oyon nga Grigo ang gisulat ni ingon ka ganina Grigo ang New Testament imong gilakmitan. Oh, jasul pangutanan. So ano mang muhatag man og Spanish nga ngalan ang Grigo nga tigsulat, brethren.
Ari sa kus Grigo mong basa po, kay Grigo mong ka. Oh, Acts 4:27, 30 mga kaigsunan. Sige ba sa... Agio paidos so yiso. Unya, mo man ni si kuan kanang balaan nga bata si Jesus. Litra pulita sa Grigo. Klaro ana. Nya, mingin mo, ari ko sa Spanish, di buka mo dawat. Ari ko sa Grigo, di sa kamdawat ini. Klaro man eh. unsa to nga verse? Buhat 4:27, 30. 30. Okay. Ato ng King James Version. King James. Oh. Sa Griego or King James? King English James man na, ang King James. King James nga hubad ni siya. Okay. Oh. Sige. Yes, sir. Next nga pangalan sa ato pa kung maghisgot ani karon og sa imuhang giingon na Santo Niño walay labot ng imahe, boyfriend. Sa niya ni Santo Niño walay labot. Natural ka, di batidor ko di ang subject matter itong ginhalang mi daw nga necessity of knowing the issue kay ang issue na to mao mo ng Santo Niño mao si Jesus. Kung iskot paglarawan, giingnan ka kanina ang pagsugod, apil ang larawan, buylo to. Wa mo kamingon. Mauro na. Mauro mo na. Another debate ang miskot ang larawan. Dibatihan ta na sunod. Okay. Nabasa man nimo ang tema nga pangatunan nimo nga si Santo Niño si Jesus. Nasulat unsa may gingon sa tema? Nasulat ba diya sa tema ning ingon nga ang pulong mo atong gidebatihan or si Santo Niño mismo nga dunay larawan nga gihatag diri sa Pilipinas? Talaga. Noon sorry. Ang klaro na mo na imo nang gianggon kani sa pangutana nga nakasabot ko stima nga Santo Niño mao si Jesus way lain ang gilantugian. Kini nigargo ka. Understood nga ni supa ka nga Santo Niño dili si Jesus. Mao ray tima. Di na ako pangutana. Ako Mao man pangutana. negative ko ka. Ang tema nato nag-ingon pamatud-an nimo si Santo Niño. Wala ni ingon ba ang tema nga ang ato ang gilantugian ron ang pulong ba or siya gid mismo nga Santo Niño tanan kinatibuk-an. Pulong ra ba atong gidebatihan or ang kinatibuk-an niya? Ang nasulat sa tima ang proposisyon mo itong gilantugian Santo Niño Si mao Santo si Niño. Jesus. Si Santo Oh, si Niño ba Jesus. dunay imahe wa? Ha? Si Santo Niño ba dunay imahe wa? Kana matubag man ako na pero wa man na sa subject matter, out of topic mo sago. Mo na nga dili na ang ngayon tubagong kay wa na matukma kay basag og argumentasyon na debate. Mo na nga musalaag na sago kay madto tas katunggan. Wa man ta magisgot na. Na-debate na siya. Natubag ang pangutana. Okay. So ang sunod nga pangutanan Sunod nga tubag. ingon ka ganina balaan nga bata unya mingon kag si Jesus kung ingon kag balaan nga bata unsa man na siya nga name boyfriend proper name na or general na nga improper term. Nga lang gusto nga Jesus mo na proper name gina siya. Nya kanang Santo Holy Child ninyo words nga nagreperido nga si Kristo muning usa ka balaang bata nga mao si Jesus. Ang ako pangutana ba proper ba na nga name ng balaang bata? Jesus Christ may proper name nga niya. Ang Okay, good. siya ang Santo Niño mao mo gani ang niagim sa kabata nga imong giuyunan kanina si Jesus niagi pagpagabata. Niagi. So mao nang bata nga si Jesus. Naginganlan mo na si Jesus Christ. Okay. Sa ato pa sunod na ko nga pangutana is about the translation nga imong gigamit ganina kay imo man jud nang giuyunan. Imo man jud nang gigamit. Unsa may Spanish word sa secret? Nasayod baka unsa Spanish word sa secret? Ang secret O sagrado. klaro kay na nga, sa Grigo gid akong kuanon kining basihan kay mo may Spanish naguna sa man. Spanish. Ang secret suma sa Hagios gitawag man na og secreting usab sa other meaning. Huli gyapon. Oh, huli gyapon. So mausa sa another meaning sa santo. So mo na nga balaan, huli. Huli gyapon siya. Matawag gyapon ito mong giang huli ninyo mo si Jesus. Alright. So, ang history ba sa Santo Niño nga kanang gidala ni Magellan dili na mao imong gipamatud-an ron? Mao ba na dili? Ngita siya lungag ra mo gawas gigo. Wan kay lang pungutan natin ano.
Ayun ko Okay, dawata, wala na. ako pangutan na simple kaya Simple. ang kana bang Santo Niño nga imo ang gipamatud-an karon mao ba na katong dala diri sa Magellan or dili? Ang akong gipabarog, tinaw klaro kayo nga si Sendri mo si Sos. Wa ko mag-touch og sa history. Kaya akong presentasyon, Biblia ra, Protestant Bible tanan. Wa ko mag-isgot og diingikan sa Santo Niño. Makatubag, another debate lagi. So, So, wala kailangan pangutana na. o na ako'y lain. Oh. Sa ato pa sa imong argument 2 minutes. sa imong argumento nga style imong argumento nga kung doon na tay nganlan dire dayon mo igo sa Biblia mo na siya. Kung doon na kahinganlan dire sa gawas dayon mabasa na tas Biblia mao na imong argumento ron oo or dili. Wa mo ko mag-isgot o gawas, nag-isgot mo sa Biblia. Mo na nga, ang akong argumento, klaro og tinaw, nga si Santo Niño, mo si Jesus Christ, nga imong gidawat, kinat sila anak brother ng Santo Niño, tanaw gidawat na nimo, nagpasabot, taday, uyo ng kanintimaha. Pero, muligwat giga ang Santo, iilistan mo huli ninyo mo, si Jesus. Klaro na nga, naminaw nga, tinaw na ganis ri Puentes nga pitin ni magkatoliko. Sa ato pa ang imuhang gipasabot ganina bro friend nga about sa Spanish ba nga word. Pwede din imong tawagon lagi og for example the Holy Spirit. Dayon imuhang tawagon og Saint Spirit. Pwede na di. Ang hanay nga gitudlo sa Iglesia Katolika ron, di ko magbot kay di ko tigas Katoliko, mao ginanghanay nga Holy Spirit. Pero ang Santo Niño mao sa gitudlo sa simbahan base sa Protestant Bible. Santo Niño yun. Nya giingnan nimong sayop ni imo nang tulubagos Ginoo Brother Puentes kay sayop ang Lucas 1:35. Klaro ng Santo Niño litra po litra. Sa unang pagnigar mong nabasa naman na. Okay. Sa ang ako ang last question. Dapat ay 24. Ang ako bang gipasabot boyfriend ba sa ato pa kung duna kay pangalan na nahibaw-an. For example, ikaw Efren ako tang tawagon karon og Pablo. Kay pareha man mabasa man Pablo, ikaw na na. Pablo, kibaw kang di ko Pablo. For example, tawagong ko ng Pablo. For example, nakabasa ko diri og Efren. Dayon ikaw Efren kung tawagong tikang Efren, ikaw na lang naana kung nabasa sa Bible. Domingo, eh. Ha? Sa Kibaw Bible. kang wa ko diha, yung mga tana ka? No. Di Wa ko sa example. nasuwate ba? Iyon ko ba example? Time na ta. Dili na kumaturan na, example mo na. Okay mga kabisa, ato sa ning basahon ni siya. Okay. Nindot ni debate o gikan ni Itnan Kud. Okay, ni Sister Adindora, God bless ninyo tanan bro Erwin, Brother YD, Brother Ray. I hope that this simple debate can open up the humble intellect of human to know the whole truth. Okay, gikan ni Sister Adindora. Si Graham Ranises, nagpataka ang CFD, ang PIC Senior Santa Niño, gibit-bit na ni Magellan gikan sa Espanya. Dili na si Cristo. Okay, gikan ni Graham. So, Christopher Barquilia, iniguli na ko. Panas Graham, Brad, sa barista na. Oh, SDE ni siya. Christopher Barquilia, iniguli na ko pohon. Wanha ko sa Basilica kay akong pailisan o huli ninyo. Kay di mo sugot si Puente sa Word Santo ninyo. Okay. Brother Renante Nalasa, Brother, palihog ko ani tubag og okay ra nimo, personal judgment ba ni nimo o aduna kay evidence nga dala karon nga ang santo dili pwede na i-refer kay Jesus o unsa ang Spanish sa holy. Thanks brother. Imo tubagon bro. Yeah, ako tubagon kay ingon man siya, request man. Sige. Kisa na si Brother Renante Nalasa. Dinante. Sa imuhang pangutan na reference, ang atong reference na Biblia ta. Una, anita sa Grego nga Bible, dayon sunod na translate siya into English, then into Spanish. Again, ang Spanish wala siya distinction sa saint o
saint o kaning holy. What's the distinction? So ang iyang gigamit santo ra yung gigamit tanan. So dili na to na di pwede na kay ang Bible magud specific magud na siya nga muigo. Every word kailangan sa Biblia na nga sakto gyud na. Kung masayop nimo ang word ana, masayop ang meaning, masayop tanan ang reading. So kung ako pa'y translator as Spanish, mubaro na lang jud ko pero wala man na sila kanang mga translator sa Spanish di mo kumutuan na nga mga giniyahan na sa balaang espiritu o sa Dios nga pataka na lang sila o butang diha. Kung wala sila is exact gyud nga meaning, dili pwede di para sa ato ba nga ginisaya na natay balaan, do na pud tay santos nga gibaro nato sa Spanish. Then doon na po tayo, balaan and santos. Lahi gila sila. So dili nimo matawag og santo espiritu. Dili na to matawag ana espiritu santo kay Spanish man na siya pero doon naman tayo balaan. So gigamit gid nato balaan. So lahi gid ang holy og balaan og santo nga saint. So di gid na pwede. So ikaduha ni mga pangutana is katong sa referensya yung gingon unsay Spanish sa holy. Yeah, ang Spanish sa holy lagi, gigamit niya Spanish, holy is santo ang yung gigamit which is wrong. Na di gid na pwede nga tawag. Di man po kakadba, umingon tag santo gyud, sakto na. Ato yung ibalig English, mingon dita Saint Spirit, di ka kabasa na. Holy meaning ana, iyang gibali ang meaning sa translator. Bati ang translator kay wa niya pangitae o kaha nagbaro na lang siya og kaning original nga word or iyang gigamit ang Griego baka ha ang iyang pamaagi iyang kuan sa tanan iyang general so lisod na dili maigo ang sakto nga meaning gyud kay santo ibabaw gyud ang Dios sa santo di ka makabasa og Saint Jesus, Saint Spirit, holy gyud na siya because mao gyud na name niya Holy Spirit and Holy Child Jesus. Okay, gikan ni Graham Ranisis kay si Kristo dili na mabitbit. Okay, di ko na mabitbit si Kristo. Okay, dirita sa kay Liamer sa Olainis daog na si YD kay sugot na si Rian nga holy ang ninyo. Okay. Itnan code laban lang Fuentes paminaw tika unsa imo rason. Okay, gikan to ni Itnan code ando tam mga Katoliko nga bugalon ayaw diri kay forma na Andrew Tam. Okay. Direta kay Itnan code tubagay IYD paligoy-ligoy sa may tubagon. Okay, gikan ni Brother Laymar Solaines Rean kasabot baka og synonymous. Okay, Christopher Barquilia pastilan oy kinsa kunoy nag-ingon nga tawgon ang santo ninyo ha? Nag-ingon nga tawgon og santo ninyo. Unsa bana nga pangutana oy Spanish gani nga language okay. Pastilan hubad gani sa Spanish. Okay gani ba Brother Christopher Barquilia. Okay, Rian na aning naka naaning naka broha wala ka na hulog manutana. Okay. Brother Renante Nalasa, ani bro, unsa ang binisaya sa saint ug holy? No. Yeah, santos and balaan. Okay. Dahil ang santos, dahil ang balaan, we borrow the term santos from the Spanish kay wala man tay atong word nga atua. We borrow kutsara, we borrow lamisa, we borrow the word color from English kay wala man tay equivalent. So gusto nato makuha ang pinaka-exact word. That's why we borrow term from other languages kay doon naman tayo gitawag language barriers. So mo na sakto nga translation, di gid ka mapatakag translate kung dili na makuha ang lipat-lipat man ang style nga usa ka word duhay meaning. So lipat-lipat na di na pwede sa ato sa Bible gawa sa wordly pwede sa Bible dili. Ay nako revolto lagi dayon kung wa na laing ipangutana. May mga tunggat lagi ka ni Brother Christopher. Tog na Christopher. Wala na mugos nimo.
synonymous lagi riyan. Okay, kani Limars Olainis. Synonymous. Walay synonymous bro sa Biblia, dili na pwedeng synonymous, straight dita every jot and tittle. Ingon si Kristo, every jot and tittle of this book will not come to pass until all be fulfilled. Every jot, tittle, usa ka word, importante na, walay synonymous diri nga gamit-gamito nato. Ikan ni Tim Tan. Karon pa ko kadungog nga ang santo ug balaan dili di ay nahuli May kinakabaw na ka. ni Ray Fuentes. Pero mituo naman siya gatawgon og Holy Child si Jesus. Yeah. Idi parehas lang pod santo ninyo ihapon naunsa maning pastor. May pagmubalik og grade 1, okay. Limars Olanis, dili mo dawat si Rian sa Spanish translation kay supalpal man siya. Okay. Namra Agural, wala nay klaro ang pangutana ni Rian, mugawas na topiko. Murag dili pa kaayo prepare si Bro Rian ani nga topic. Okay, Tim Tano, hoy Rian Puentes ay lagig sukol-sukol kay YG. Kay wa jud kay daganan pildi nakakatawan raka. Okay. Dirita kay Brother Christopher unsa to? Ang mga Spanish Bible walay giya sa Holy Spirit. Unya ang mga Baptist sa Spain wala di atoy giya sa Holy Spirit. Paita pod anang pangutana okay. Limars Rian ang Espiritu Santo Espanyol mana siya mali dahil na sa pamulong. Ito ba mo? Sa ato dili gid mi mo gamit anang kuan amo ginang gi-correct di mi mo gamit Espiritu Santo kay do naman tay tinuod nga term or exact term for holy nga balaan, so balaang espiritu jud ang among gamit. So kamo nay gamit anang Espiritu Santo nga inyo nang gamiton. Again, pwede man ta mo borrow gud kung wala, pero do naman. So we call the Holy Spirit bala ang Espiritu dili Espiritu Santo. Okay, so pag Sherwin ang Spirit dili tao mauna nga holy. Ang dapat si Jesus nga bata reasonable nga tawgon og santo ninyo kay si Jesus both human and divine, meaning sa holy is in archaic thing that is extremely holy, while a saint is a person to whom a church or another religious group has officially attributed the title of saint. A holy or good person, one eminent for pity and virtue. Okay, ikan arita ni Limars. Rian, synonymous ba nga word nga holy saint parehas lang na. Okay, derita holy saint synonymous meaning not the same word but same meaning. Okay, di ka mo gamit og Espiritu Santo ang mga Baptist di ay sa Spain nga mulok ni Kuto. Okay. So dito sa uban sa ta ato sa ring kuno na to ang second stand ni Brother Rian. Last dance. Last dance. Okay. Okay, so sige bro. Alright, so again, ato ang gipamatud-an mga aygala nga kining gitawag nila og Santo Niño. Ang ato amanggod nga katbang dili gid niya dawaton kani nga whole exact, pero nahog na ni og nagdebate na hinuuntag word which is not the theme of this debate. Mingon ganito og Santo Niño, of course kung kinsa to siya, apil na tong iyahang imahe, apil na tong iyahang tanan nga attribute o unsa na siya diha nga giila-ila mailhan nato mao toy apil, pero isod man nga ato ang gikuanan karon na term naman hinuon nawa man ang taningon nga kanang termino nga holy siya o Santo Niño mauna si Jesus Christ, pero ato gihapod nang ma-dispute bisag unsaon. Again, gipangutanan ako siya ganina, ning angkon siya. So usa ka affirmative ning angkon sa negative, wala na.
Niingon siya ganina nga ang Jesus is mao gid na proper name. Oh, kung mao man day na proper name, so dili na si Santo Niño nga balaang bata lang, mutawag lang kag balaang bata. Inyong ingon ang Bible nga ang lalaki nga maanak balaan ngadto sa Dios, daghang balaan, daghang bata. Sa ato pa, dili na siya si Jesus mo na akong ipangutana ganina, nagkatawa gid siya kay kataunon man nga kung doon na kay pangalan diri sa gawas niya iigo nimo, doon na pangalan, for example Maria. Kani siya si Maria na kay naaman sa Bible mabasa man, o kana nga kana nga argumento klaro kayo nga kaning sinurambaw jud na nga argumento. Bisan again bisag basuriro ana makasabot nga sayop na nga argumento. Nga maingon ka nga nabasa nimo diri. Pero but tahon nato mga kaigsunan kung nanginaw mo higala nga ato yung tan-awon gid unta ang kinatibuk-an nga kani si Santo Niño kinsa ni siya. Di siya mo touch og history, dili tanan kay kung nga history wala na. Ano man, ingon ang history, the exact origin of the infant Jesus statue is not known. Sa paghatag ni Magellan nato kinsay gangalan, ilan ang tong gitawag. Karon lagi kung argumento nimo, tawagon nimo ni nga butang, for example, sakto ang Iglesia ni Cristo. Oh, you know na, Iglesia ni Cristo sila. Unya mabasa nimo, sila na. Kung kana paliya kay nga argumento, kung mao nang argumento ha nga kung naa diha pero digid na nimo dili nimo mabasa nga moingon dayon ka nga mao na diha day kay nabasa nimo di na mao nga pag-argumento, binuang nang argumento lipat-lipat na. Atong hibaluan nga kani si Santo Niño gikan ning Magellan nga gihatag dayon mao ni siya kinatibuk-an. So mao ni atong gi-dispute karon, di ta mo dispute sa law, di ta mo dispute sa Acts, Bible di atong i-dispute, di man ang Bible. Ang atong diskutan ron, kanang imong holy child nga dili nagikan sa Bible. Kabaluta, nga ang exact origin na wala na hibaw-an, unya, ningingon pagyod nga, gikan di ay na sa pananawon ni gitawag og kaning santa sa Katoliko sa Spanish. So, sa pangalan pa lang daang Santo Niño, gikan na sa Spanish yun. So, kung gikan sa Spanish, kani si gitawag og Teresa of Avila, doon na siya pananawon, unya gi-paint na siya ni Flemish artisan. So ang atong tanawon unta ani kung debate lang daog murag lisod kaayo, no? Kung mao lang na ato ang debatihan karon, wala lisod nonsense nga topic because kung si Jesus Christ is holy, kung si Jesus Christ is child, dili na debatihan nato sa Bible, pero ang ato mong nasabtan ron nga atong tanawon jud si Santo Niño di Cebu. Kanang karong isinulog kana siya dili kay walay labot imahe, dili man termino lang o termino lang. Si Jesus Christ mabasa, kung makabasa ka lagi di gihapon mo igo ang argumento. Kung kinsa kami Iglesia ni Cristo, mabasa sa Biblia, Iglesia ni Cristo tinuod mi. Oy do na koy Iglesia ng Dios, gibasa sa Bible naapod tinuod sad mi. Lisod kay na. Kung mao nang argumento niya kamo dihang naminaw. Puro ra gyud kuan ninyo puro ra hatred pero wa man mo ganahon na. Akong giingon nga Holy Child Jesus klaro na sa Acts. Wa gid siya ingon nga Holy Child lang inana wa niya giputol dunay di nimo ma-equate ang Acts chapter 4 verse 30 sa Santo Niño kay wa may klaro ng Santo Niño improper name. Nya ingon ang Bible ang mo open sa womb nga lalaki pagatawag og balaan ngadto sa Dios. So ang tanang lalaki di ay para sa Dios balaan para niya inig kagawas anak. Dayon bata. So daghang balaan, daghang bata. Karon kinsa man na siya. Umayong kag Jesus claim, imuha ng claim pero kung sa kinatibuk-an gyud dili na siya si Santo Niño. So ang imuhang Santo Niño from the image, from the history, from the pangalan, dili gyud siya muhaom. So, nganong mang dili man ta mo gamit kayo anang kanang sa Spanish, mingon ka nga lahi diha ang Spanish man to sila. Ila tong gamiton pero kita kay kuan man ta naghisgot na tarog termino, kung maghisgot og termino kata nga mga Bisaya gid ta kung naatay Bisaya nga gamiton. Maibaw na nato, makuha nato, maigo na tong word. Pero again, igo-igo sa word na ni.
Kung maora ni ato ang pamaagi mga kaigsunan, daghang kay tinuod. 1 and 30 seconds. Daghang kay tinuod kung igo-igo lang sa termino. Among ni nganlan. Oh, nganlan namong usa ka butang. Basahon sa Bible, sakto na dayon, pastilan kung mao na ang imuhang argumento. Ambot lang bisag basuriro. Dili mo tuon nimo kung mao na dayon. Na kinahanglan imong tan-awon ang kinatibuk-an kani ang nga tema. Kinatibuk-an ang atong isgutan niini. Pero kung daog pildi atong ipangita, sakto na dili na lang ato na lang ning kanang kuanon nga mao na termino na hinuon. Pero kung imo tan-awon ang ato ang gilalisan ron, it's about Santo Niño. Pag ingon atong Santo Niño, kanang naa sa ato ang rebulto, mao na siya. So ang history ana imo makita kung kinsa gid na siya tanan jud. Kaya tibukan Bro April mao na the Santo Niño di Cebu. So maon ta na kay nga naman lahi-lahi man sa lahi ang infant 40 segundos. sa Spanish. So kana mga igala kay sunan kung kanang argument kana palya nga argumento nga kung naay ngalan basahan sa Bible tinuod na, that is not true. We need to dig deeper kung unsa ni siya gikan, kinsa ni siya, kay kung lagi akong balikon kung doon na kay termino ipasok ni sa Bible tinuod na daghang kayong tinuod. O daghang Maria, daghang Jesus, daghang tanan kay mabasa man sa Bible bisag kinsa ipangalan nimo mabasa nimo sa Bible kung mao na imong argumento palya na siya policy of equivocation mao na equivocation nga policy na 5 siya segundos. na imong ikuan ang word base sa imuhang nabasa. Okay, ato sa nimo basaw kay daghan na kay mga mensahe dire. Okay, gikan ni Brother Rian naning kamot jud para mudaog na pudga gikan ni Buyit na hakalan. Hay sobra ka bright ning akong amigo Brother Rian Fuentes lahi di ay ang holy og balaamo ni ganina. So focus the topic kay broad na kayo gikan ni sa Saradindura. Din ang hiles good evening sa tanan. Okay, naminaw minimo Brother Rian Fuentes, lain paminawon ba? Mas tukan pa day ka sa translator, dapat matranslate po kag Biblia bro Ray. Kay mo palit ko sa imong gihimong ikan ni Brother Buyit Muntil hakalan. Okay, so dire sa kuan ato sa ning pangbasahon ni sila. Jesus tigana no. Yamars Holy Saint sa mo nila. Dili ka ang Espiritu Santo kay dire. Brother Renante Nalasa, unsay version sa Bible ang insakto bro Ray? Kay sayop man ang Protestant Bible karon nadala ni Brother EYD. Bro, kay Bro Alima daghan ang rejected nimo. Kay Bro Tamundok daghan sa gi-reject nimo. Bro Rian, unsay gamit nimo na Bible ug why nakaingon ka nga insakto na? Thanks Bro Ray. Sunod Bro EYD, tuon na sab tingali ka reject sa iya Bible dala saying. So imong tubagon say sakto gid na diha gid na siya magbase sa tanan kay mostly sa inyo hamagog naandan, even Baptist pod nagkabulag sad niini nga daghang mo gamit lagi og version. So kami sa nga mo ang pinaka gamit gid nga version is King James gid mi wa gid mi lain. And I want you to know that every translation has differences. Nya ingon ang Bible ning ingon ang Dios nga iyang i-preserve iyang pulong. So do na gipulong sa Ginoo sa mga translation. Ubingon ta tanan translation pulong sa Ginoo mo na pildihon gid Muslim gyud. Kay kanang tanan bitaw nga mga translation do na ginay sayop. Kung imong tan-awon di na sila magkapareha, so alkansi gid Muslim, pero kami makabarog mi kay na mi usa ka version nga gihandom ang gigamit ang King James version gyud among ipataas. So every translation do na nagkalahi-lahi na. NIV katong gibasa ganina lahi to pulos karon pangutana kinsa may pulong sa Ginoo adto, kinsa may mabuot ana. So do na sa mga translation mga igala lahin-lain, no? Ako nang pamatud-an ninyo tanan translation halos dunay kuan mao na
nga di gid nimo gamit og daghan kayong version sa Bible. Ang amo lang among pamilion labi na Binisaya, Tagalog, among pilion didto kung asay mo igo sa King James Bible nga amo ang ginagamit. That's why dili nimo gamit glaing translation sa amo especially sa doctrinal. Pero mo kuan gud mo accept gyapon mo mo like mo basa mo share me using another version pwede ra na. Pero kinatibuk-an like pag kuan sa doktrina jud namo is King James version among ginagamit. Okay, direta kay Aliamars Ulaines, looya sa mga Espanyol. Rian nga sayop di ay sila pasilan. Okay, gikantang Brother Christopher, sige Puentes kay dili man day ta mo gamit og Spanish. Hala unsa may Cebuano ukot sa. Okay, gikan ni Brother Olaines, na ay Bible Baptist Church sa Spain. Sayop di ay sila kay nigamit sila og pulong Espiritu Santo. Okay, direta may pagpaminaw ni Gupong Ma'am Jean. Nya, oy sir don ni on air dek. Okay, sayang di ko maka-join oy na bisita. Okay. Androtan, so dili di ay pwede na kung Bisaya mainta mga Espanyol na lang inyong gipadibate para magdaog dayon. Okay, direta sa cross-examine mga kabisdak. Cross-examine tag 10 minutes gikan ni Brother EYD. Okay bro? Ready bro? Salamat you, brother. Sa kanto ako sa isip. Sito mo dito rin. Done. Okay. Sige, go ahead. Salamat you, Brad. Double A Irwin Ibarita o mga viewers sa Toria sa lalayang lugar. O di Brad RF Rian Puentes. Unan kong pangutana. Nga niingon ka man kaganina sa unan kong pangutana sa first time. Nga ang Santo Niño Spanish na pangutana. Diin ka nangupya na Brad Rian Puentes. Ang pulong Santo Niño ng Spanish na. Kubag? Ang pangutana nimo daan sayop kay ngano mang nangupya man ko nga ikaw man maoy na matuod ana ron wa man ko nangupya wa bro YD miyong ka diin nangupya so implied nga nangupya ko or ning dawat ko nga term nga ikaw may nagpamatuod ana ron wa man ko nangupya ana diin Mr. man ko nangupya. Moderator, sakto ang pangutana dito sa valid questions kay iyang gitubag nga Spanish ang Santo Niño. That is pertaining ni sa imong gitubag. Pangutana, kanang panginoong Spanish ang Santo Niño na kiningong sakto na Spanish. Diin ka nagkuha ng word nga Spanish sa Biblia o unsang klaseng Biblia nga Spanish O, nga sakto ng Santo Niño. bisag dili Biblia na may language ana nga Spanish so bisag dili Biblia ana atong kuhaan nga nakasabot niya na nga Spanish na siya nga word through the research nga may bawaan na to nga Spanish na siya nga word. So kung word lang atong dibatihan dire di lang na mangundang lang tani kung word lang atong dibatihan Dili pulong bitaw ni atong gidibatihan. ang atong gidibatihan dire Santo Niño is kinatibuk-an sa ako pero sa mga pulong lang murag wa ta nag-abot ni Mr. Moderator, the answer is not responsive ni Rian Puentes. That is valid ang pertaining siyang tubag nga uyon Spanish na. Kay Spanish na ba kay sources gigikanan nga kanang sa tunay Spanish gikan sa Biblia o wa tugas ni Brother Rian Puentes. Spanish word nga pulong pinulungan language. No namang mo gamit pa man kag Bible diha nga language man na. Bisa pag di ko mo gamit og Bible do na language nga Spanish. So ano mangingon man ka nga mingo man kag diin man ka nangupya nga ikaw may nagpamatuod ana nga ngalan Santo Niño ikay nangita ana sa Biblia. Sunod pangutana. Kani Santa Biblia man Spanish di ba? Ambot lang, wako ka kuha mo na. Imong Holy Bible man ang boss. Dili ba Spanish man? Santa Biblia, Spanish. Karon kay Spanish. Sa Lucas 1:35 nga kining Santo Niño tukma sa imong guyonon niya. Maura nga imong ingan nga Spanish ang Santo Niño diya. Nya kani Spanish mo sa ingon ka Spanish. Pareha dili. Ganina ra ko ana nga ni Nigar
nga dili na mao ang unang gisulat ni Lucas. That's translation nga bad translation. Mr. Ang Monitor, objection. O ingon ako dili ko muyon. Akong tubag ha, dili ko muyon. Ingon man ka oyon na pareha na dili. Dili na pareha. Dili. Ang imuhang Ang gingon. pulong Santo Niño, mausa na imong guyunan nga Santo Niño nga kinatsila. Kung dili naman Santo Niño, naba kay laing Biblia nga kinatsila ang Santo Niño. Kung di naman ganito tinood. Muyong kag naa ba kay Biblia nga kinatsila. Ay, Oh, in English ako in English ako binisaya wa koy kinatsila kay di makukatsila, boyfriend. Wa tama wa ko mangutana sa English o sa Binisaya. Koneksyon ni kay diha ka ni sulti karon og di tikabiyaan kay niingon mangiga nga ang Santo Niño Spanish. Karon na may Spanish Biblia basa Mr. Monitor. Ya usa ko mangutana panin diliwan sa digyo. Bisa pag di mo nung basahon na ingon ako ganina bad translation kay wa niya giklaro kung unsay saint o unsay balaan. So, Asa to pa pag-uyo nimo kaninang Santo Niño na estima bad po ng word. pero sa mo ko miuyon nga Santo Niño na sa tema wa mo ko uyon, minigar gani ko karon nga nami kag miuyon. Na-record na Araw, Real araw, British nga kining pulong Santo Niño kinatsila ba na? Sao kinatsila? Okay. Na-record na? Ning uyon ka, kung hinguyon Uyon ka. ko, ang imong pasabot ni uyon ko nga Spanish na nga word, Spanish nga word. Ayaw Oh, ko yung karon. nang uyon ko, anang Biblia ha nga imong Sa, ginan. sa to pa, pag sulti ng mga Spanish word, wa ka mamangka ka na. Tinood Wala, na. tinood karon, na. kaya wa mo maka. Oo. Karon, di man ka nagkuha nga Spanish word na. Kaya na ano may Spanish word diri sa Santo Niño gyud. Mauna, pareha na kay Spanish man eh. Di lagwa lagi ko gakuha, wa ko nang hulam. Ikaw may nangutana ron, unsa na nga word, may bawaan na to na through the language bisag dili Bible imong gamiton, nganong di man limo na may bawaan. Mr. Monitor. Klaro man na. Mr. Ritor, Oh. wala lang ko sa nasisyo mga tanan. Nangutana ko, sa nasulat lang diri sa Lucas 1:5 Santo Niño. Okay? Pareham gina si mong giuyunan nga wa ka mamakak. Okay. Sa pareha lang, uyon ka nga, pareha ni sila. Okay, tubagon ako, dili. Dili ko yun ha, tubag na. Then, explain. Dili na siya mao. Sa ako ng argumento ganina, kung mao man ganyan ang argumento ha, nga kung naay pangalan, ibutang ni sa Bible, tinuod, ang iglesia ni Kristo tinuod, ang iglesia ng Diyos tinuod, Wa, ang baptista tinuod saan, kay mabasa man sa Bible kung mo ng argumento ha, boyfriend. wa kita mang debate. O man ako, Wa ni tubag. debita. Next question. Karon, kay kining, ha? Klaro na mga kining, wana, sunod pangutana. Okay. Kay, Tubag. ningon ka man nga ang NIV Bible sa iyo bad translation na. Matod pa nimo. Wala ko yung NIV ha, kana. NIV man eh, Spanish Bible. Di na NIV. NIV ay. Nanong si NIV oh. Na. Oh sus, noon sana. NIV Bible Spanish ni. Ningon bad translation. Mao na, oh. Nuigo version mo na. NIV lagi in English. NIV. English, Ah, Spanish man eh. From. Ha? From na siya. Dili na Kuha na siya. kaning, duha ni ka, duha ni ka translation, Spanish o English. Kaya nga, oh. NIV. Kaya nga. Ang mato pa mo bad siya. translation eh. From. Karon kay bad translation man eh. Sa to pa, Ang English na, dili. otoridad ay ka musaway sa Biblia na sayop ni hubat, tubag. Tubagon na ako. Dili, Di, wako. pangutana, Mr. Monitor, otoridad ay ka na kay authority nga kining NIV Protestant Bible bad translation eh. Dili ko moingon nga nakoy otoridad pero doon ako'y choice pagdawat og dili because I have the freedom. Ako mo'y manubag sa kong kagalingon. So ako nang Wa ko mangutana ako sa choice. Pangutana, na ba kay authority nga kini siya Biblia sayop ni? na ako'y authority sa kong kagalingon na di na ako nadawaton. Isa gatag ni mo authority. Ako sa akong kagalingon kay ako may mabuot ang angog. Naday mo Next ang question na. naghatag. Question na. Ngano na ako'y otoridad nga ako nang i-reject nga ang kisa may mo naan ba mo buot na kulain nga ako man eh. Okay, sunod pangutana bro. Sunod pangutana. Otoridad nga. Matod pa nimo kaganina kung gilista nimo mga argumento Okay. nga kining holy child ngutana ka sa proper name uyon ka si Jesus proper name na
Jesus Christ, yes, Jesus is a proper name. Sa uyo naman ka. Sa to pa, kay sa akong tubag kanina, wa ko masayop. Ngani proper name Jesus Christ. Sakto, wa jud ka nasayop adto kay ning uyon Oh. ka sa ako nga argumento. Pero kining proper name, niagi ni pagkabata mo ni Holy Child. Miagi pagkabata, that is not in dispute nga si Jesus Christ miagi pagkabata. Karon. Pero dili nimo ma-equate sa Santo Niño kay si Jesus Christ, mahibawa na to, Holy Child Jesus gid siya, di lang Santo Niño kay daghang holy, daghang child. Every male that openeth the womb shall be called holy. So every male di ay sa Ginoo holy. So daghang na improper man gani, that means dili si Jesus. Sunod pangutana. Kining Holy Niño mo ni Jesus dawato nimo. Holy Niño mo ni si Jesus. Kung gikan nimo dayon Pangutana ko nimo kung ikan pangutana ni aha magikan mo kanang Holy Last 2 Niño minutes. mo si Jesus. Sakto na dili. dili na sakto base sa akong gibasa ganina nga mayon kag mao si Jesus daghan mang huli daghang bata so mayon kag si Jesus imo-imo ra na dili na sa Sunod pangutana. argumento. Nganong niingon ka man kanina sa first round nga Holy Niño Jesus. Karon dili na sad. Sabdon mo na to nga nagkakundradik ang imong ipamahayag Rian Fuentes. Ingon ako ganina nga dunay proper name ningingon ganina nga Holy Child Jesus atong tawago na kay daghang holy daghang balaan sa Dios so moingon na kag holy balaan lang dili gyud na si Jesus. So kung imo nang butangan og Holy Child Jesus si Jesus na mo na akong giuyonan. Di, ang pangutana, Mr. Moderator, Brad Erwin Ibarita, Next question. pag ingon mo kaganina nga Holy Niño Jesus sakto, niya karon ingon sa kag-Holy Niño sayo, asa may tinuod do Rian Fuentes? Kaganina nimong sulti na makakaito og dito tinuod o karon mo'y tinuod mo na imong gisulti. Tubaga, Ang akong istorya dili baka ganina og karon nga Holy Child Jesus is mao ni sakto dili ang Holy Child lang usa lang nga Holy Child lang inana lang imo dayong i-connect sa Bible di na mao ingon ko ganina klaro Holy Niño Jesus Holy Child Jesus so naa gyud Jesus because proper name may bawaan na to nga si Jesus na kay daghang holy daghang bata lipat-lipat man ang holy lang bata unya ang Holy Niño Jesus, maura ng Santo Niño Jesus. dili kay Santo Niño ra man na dili man na Santo Niño Jesus Asa Ikaw ra may mabasa gibutang. ang Biblia nga dili pareha. Ikaw ray gabutang Pangutana, og Mr. Jesus. Peter, Batamag, what verse in the Bible, where can you read in the Bible, ang Santo Niño Jesus o Holy Niño Jesus, dili pareha? Nganong Second service. ngano ipapangita nimo sa Bible nga wa man ginas Bible ang imong Ya kaningon ka ba, Holy dili Child. pareha? Sa to pa, tubagono ni mo ni, kay gisunod ko ni mo pangutana, na ba kay versikulos Biblia, from Genesis to Revelation, ang Holy Niño Jesus, sakto para nimo, unya, ang Santo Niño Jesus, dili sakto, asay ebidensya mo sa versikulo nga dili, nakasupaki na. mabasa nato Answer. last answer mabasa nato na Acts 4:30 Holy Child Jesus. Maura. So, dili Holy Child Jesus. Mo ng Santo Niño Jesus. Dili si Santo Niño nga disibu. Okay, time na. Okay, so direct ato pasahon sa Neves before sila mag-rebuttal. Now, Kini they're si going to be Bradley and Fuentes ang gikan ni Emerito Emilio? ah, Ano siya na? Emerito. Imiterio Caballero. Sige nga. Siya kini si Bradley and at sa Basa nato. pa nimo. Basahon sa nila ko. Kini si Bradley and Fuentes iyahang pagka-bright pa sa mga translator kay iyahang gikurhian hain may sakto si Bradley Ann og mga translator si Brad Amy Caballero ni okay si Brad Amy Caballero okay direta sa lain diri daghan pa ni Daghan mo rin. Gano'n. direta ni asa naman ni Dili na madagduho eh. Di mo na. Kaya naman yung basa. oh Martes ba na? okay direta ni Andrew Tam so dili day pwede na kung Bisaya may tagma mo ni ganina adto na nasakpa na mo gamit man di ay laing translation para ihaom ang inyong pagtuo sakpa na gikan ni Christopher Barquilia
Okay, sakpan, lusot, bahalag gikan ni Gerald Kim Ortiga. Galibog naka palusot, okay, gikan ni Gerald. Ngano man ang maglalis man about ana sa mga Bible no relihiyon sa matag isa nato ang magsulat sa Bible tao na sad. May pag matunog gikan ni Ma'am Jean. Arles Oy, okay, may pagpaminaw sa CIT sobre todo tulibagbag man manisirian pagkaluoy, okay. Direta nga brother Christopher Brachiles sakpan na lagi Puentes. Mugamit man di ay kaglaing translation basta muhaom sa pagtuong baptist. Sakpa, okay. Ikan direta ni Gerald Kim Ortiga, self-proclamation and self-interpretation. Okay, direta kay Tim Tan. Walang kwentang argumento ni Rian Puentes mabaw. Ang alam lang niyang santo ay balaan ay ang santo ninyo nga rebulto, pero ang santo ninyo nga Jesus ayaw niya. Napaka-ignorante talaga. Tapos ang Espiritu Santo nga original name ay binago na niya o ginawang Espiritong Balaan. Okay. Christopher Barquilla si Sir Puentes murag kung haong bad translation, pero kung oyon sa pagtuo dili bad translation daghan ng iglot. Okay. Alay Mars Olaines, siya lang naghatag og authority sa iyahang kaugalingon. Mao bitaw si John Smith, siya lang nagbautismo sa iyahang kaugalingon pod. Adapt jud ni Rian, okay. Out of context naman ni. Okay, balita ni Brother Christopher. Basta ako mga brad, niangko na si Rian Puentes nga mugamit di ay glaing translation basta haom sa iyahang sa ilang pagtuo. Abi ko kijibir ako no kay sakto ko no, ha. Earl Sanchez, why unod ang negative nagyama rag hapon. Andrew Tan, tataw naman nga kahibalo si Pastor Ray, dipinsa na lang na iyaha. Ang term lang gusto niya ipatarong, binisaya na lang. Bisaya na lang na ninyo para magkatoliko siya. Gikan to ni Andrew Tam. Okay, so direta sa rebuttal. Pinato rebuttal niya, 5 minutes? Pala na lang. 5 lang. Okay, may kadungan. Sige, 5 minutes. At, 5 minutes sa rebuttal mga kabisdak. Okay. So, ready? So, Sige mo, una si Brad Rian. Right. Okay, so dahil kayong mga salamat sa mga nag-comment, mga nagsunod, mga negative ng mga comment. Okay kayo na, nindot kayo na. Kay anyway, Katolik man mo, di bias yun mo diha. Okay ra kayo na. Sige pa, comment lang mo kay free ra na siya. Niya, atong tubago ng atong mga apilon to mga komento na regarding sa atong tema karon nga lisod-lisod ni siya nga tema kay wala gyud nato na specify kay sa ato ang manggud-ani kung ato lang ning hinuon-naon nga kamatuoran ang atong gusto, so kinatibuk-an gyud unta ang ato ang debatihan, pero nahug na noon ni siya og termino. Pero ibutang nato sakyan nato ang argumento sa ato ang due respect brother AYD nga argumento nga fallacy of equivocation nga kung doon na kay termino dayon imo dayong iduot na mo na fallacy of equivocation. Bro friend, tudloan ti ka sa fallacy of equivocation nga niingon diri in logic
Equivocation is an informal fallacy resulting from the use of a particular word, expression in multiple senses throughout an argument leading to a false conclusion. It is a type of ambiguity that stems from the phrase having two distinct meanings. Ngumiyon kag balaang bata, ingon ng Dios, pagkatawag balaan ang ako ang mga ipang-anak ng mga lalaki. Balaang bata, kinsa man na. Kinsa man na, mo nag-ingon nga false fallacy of equivocation. Nga dunay ambiguity stems from a phrase having two distinct meanings, not from the grammar or structure of the sentence. Kay ning angkon gud siya ganina nga Holy Child Jesus, and Jesus is the proper name. So maingon imong atong tema ron, ning ingon diha nga imong pamatud-an nga si Santo Niño mo na si Jesus. So automatic fallacy of equivocation. Nanong fallacy higala? Fallacy na siya kay akong nang-ingon ganina kung mao na ang atong argumento daghang tinuod. Among nganlan among grupo Iglesia ni Cristo, mabasa Iglesia ni Cristo kami na. Naay Iglesia ng Dios, basahon na pud nato Iglesia ng Dios, kami na. So kung kana lagi mao na imong iduha ang meaning unya imuhang kuan di nimo tan-awon ang iyang history, ang iyang kinatibuk-an kung kinsa sila, then daghan ang mahimo nga tinuod. So kana nga pang-argumento mga higala, wa man gud na kasayod si Christopher, si Earl, kana wa na kasayod unsa ning mga fallacy. No? Dapat inyong tanawon kung unsa si fallacy of equivocation, dunay mga examples dinhi para mahibaw-an ninyo kung unsa na siya nga klase. For example, since only human is rational and no man is a man, male, therefore no woman is rational. Kuyaw kayo na. Mayroon ka nga, Santo Niño. Basahon ako sa Lucas 1:25, Santo Niño, siya na. O, kuyaw kayo na nga siya nga argumento. Kung mo na nga itong argumento, wala fallacy na siya sa argumentation and debate. So karong kagabhion, binako og likon jud kaayo nga pamatuod ang atong kaatbang si Bro AYD, pero akong gidala kutsara luyat pa perting bungkaga gyud sa argumento kay fallacy man ang iyahang tirada. Dili man siya mo touch og history, dili siya mo touch og kaning kinsa na siya hasta ang imahe. So bro friend, murag ayaw na lang ng imahe di ay pag imuhang iarsa na lang, imuhang atubangon, ngalan na lang. Kay wala may labot ang imahe niya, so wa makanay labot. Pero atong tanawon ta tinitibuk-an. So igala atong tanawon nga for again sa ato ang ato ra gyud nga nahibaw-an karon nga argumento is fallacy of equivocation. When you have a term, then imong isanong sa Bible dayon ka mauna dayon na ikaw ray gahimo-himo ana because you don't know the history ana unsa nang mga behind the scenes ni ana, unsa nang mga asa kagikanan, ang termino daan asa nagikan, Spanish nga naman sa Spanish managikan nga estatwa mao na siya, pero lahi pud ang ilang ngalan sa ilaha, gidala sa Pilipinas, ginganlan dayon mauna dayon na binuang na bisan basurero nga 20 segundos. utok ana kabalo nga dili na pwede nga argumento nga mobasa ka dayon hasta imuhang ngalan, basahan mo sa Bible ikaw na Isaiah kilong-kilong dayon ikaw na si Isaiah propeta diha sa Biblia lisod kayo na. So ang ato ang 5 kaatbang segundos. sayon kaayong nalumpa nga dili na siya kay Santo Niño, dili siya Santo Niño Jesus. Santo Niño daghang balaan, daghang bata, dili usa ra gyud Jesus. Okay, time. So ari na po ta sa affirmative si brother EYD sa iyahang rebuttal. 5 minutes rebuttal. Okay, bro. Salamat kayo, Brad DJ Erwin, sa itong pinanggang kaatbang si Rian Puentes. Nga, ang akong gipabarog, tinaw klaro kayo base sa mong kasabutan, nga both parties nga nagkauyon, legal o valid na siya, nga isip negative. So muna nga, suma sa The Art Argumentation na page 215, ang affirmative,
under the theory of burden of proof, the affirmative has a duty to establish every issue that denied by the negative. So naanak ko ang hima niya nigaron niya. So wa ko makalapas sa palasi ang giingon nga iyara tong interpretation na nakabasa siya sa argumentation ni Bit, pero wa sa kasabot unsay basabot sa art argumentation ni Bit. Klaro na kong tima, klaro kayo niya. Tanawa, ang ako mga pangutana nakalapas siya og kining fallacy of ignorantio elenchi. This fallacy is also called irrelevant conclusion. Nga, but pasabot, nga ang ignores the real questions niya, yan ni conclusion siyang sakto siya, ignore niya. Klaro ana nga, siya mo yung palasay giniti sa dishonesty, deceit o limbong ka na. Niya sa 1:8:44, amahan sa tanang limbungan, mo man ang yawa. Tingali, siri, di ko yung yawa ani. Apo ni si yawa, tingali. Nga naman, ang Biblia, tinaw kayo ang pulong sa Diyos, matud pa niya nga, kung maunang mabasa, sakto itong Iglesia ni Cristo Baptist. Sakto pa dewa, kini mabasa ang ilang Baptist, gini ay, sirian, naluoy, kay wanis Biblia ang ilaha. Unya, ang Biblia ningon sa 1 Corinto 4:6, kailangan ang nakasulat sa banal na aklat. Nga nakasulat yun. Huwag mong bawa-bawasan o dinagdagan ang aking salita ayon sa Panginoon. Deuteronomio 4:2. Jeremias 26:2. Silutan sa Diyos ang magkakuha sa Biblia. Revelation 22:18-19. Sirian, klaro na nga naisanto ninyo. Di pa niya tuuan. Nasulat ko na, pulong mo na sa Ginoo. Unya, bargana na ba? Ang Bible Baptist, what the Bible says, Bible alone ka na? Hindi po sa mga Biblia, giing na ba niya, sayop ang kaning Spanish Bible, NIV, Protestant. Tungula to sa Garbog yun, yan ang sayop. Klaro, tinaw na kayo. Sa pagkadaog ka na nga, ang reject ni mong Biblia, nga muna atong gamiton sa pagpamatuod, imong reject ang Spanish, suspasting. Niya authority day ka, iyarang ko galingon authority. Roma 10:13, how they preach unless they are sent. Unsa pagwali kundi ka pinadala, kutlog bawali man ka. Niya kisay gahatag ni mong authority, niya ikaw sa gahatag, so pakasot sa San Pablo. Last 2 minutes. Perting lampur nasa din nabita, wagi igna daog. Daog na daan, sa timalan daan, hagba na. Kaya ni uyo na siya, nga ang Santo Niño kinatsila na. Unya, naa sa Spanish, Santo Niño, dili mao. Klaro na, ang natay saktong filosofiya. Unya, kita yung mga argumento nga yung gigamit, iyarang mayong pagbasa niya, pero wa siya kasabot yung ibasa. Nakasabot si Rey sa ibasa, pero dili maong pagsabot. Ya, authority kami interpret sa Biblia. Nga, the Roman, without the Roman Catholic Church, the Bible cannot exist. Ang gumbitin kami interpret sa Bible, ang simbahang katoliko, dili ikaw. Muna sa 2 Pedro 1:19, 2 Pedro 3:15-16, ni warning si Apostol Pedro nga private invitation pagtuis o grabe gituis ni Rey ang kwinti sa mga Biblia nga dili mao o giyan ang tulubagos Ginoo atom ning amigo busa nining gabita mga kiigsunan wa goy kalapasan sa art argumentation ni Bit ay hartong gituis hastang argumentation gituis hastang Biblia mo na nga nagpabiling tinuod ang Senyor Santo Niño. Nabas Biblia, Roma 10:13. Whosoever calls in the name of the Lord shall be saved. Ang tanan nga mosangpit sa ngalan sa Ginoo, pit Senyor Santo Niño, naa sa Biblia, Roma 10:13. Wala ko gamita kay ang last rebuttal surprise mo na. Wala nga akong gibabarog ng bibiling tinuod. Nagtuo ko nga si Rian magdala og bulldozer aron pagluad sa gibabarog. Oy! Ang ida niya, kuha naman, kaning daspan naman, muna nga, sama siya sa, kuhan ba, kanang hangin nga ni kusugyon, pero di ay, 10 segundos.
gipinsanga sa balod sa kamontoran. Daghang salamat o mayong gabi. Ayan mo to sa mga kabisdak. Ako yung mga bala kanina. Okay, so arita ako basahon ng gipang chat nila ni Anthony Flores pala si Tubag na. o ambiguity. Ambiguity. Kinsa man. O di ba language wise ang gigamit doon sa patunayan ang salitang Santo Niño sa Spanish. So Dili salita. Dili wala mega away sa salita. Away mi sa kinatibuk-an kay wala man gibutang diha nga word lang among giangawayan. Kuan gid na siya, whole gid na, broad gid na kay kuan man. Dili man siya, wa man siya ni specific nga salita. Kung salita dili na to awayan. So pinasusubalihan mo pala pastore na Tagalog. nagdaan sa pagkabata si Kristo. Okay. So dirita kay Imbiterio Caballero, hastang daghan ang buslot sa argumento ni Brad Rian, sod gawas wa jud ka tikalbong na jud si Bradley Fuentes og sani ipasukad sa argumento sa debate. Yan, so aritas mga lain pa. Arinante na lasa, bro, out of topic ni kinsa gani ang ngalan nga Iglesia ni Cristo tawagon og Bible Baptist Church. Sorry, out of topic. Alis good mo to Wala siya Bible sa iglesia ko siya Wala kanina. siya kapaminaw nga example man is not out of topic, illustration man na siya bro. Dili man na kuan wa man mihing adto dito. Amo lang gi example, illustration which is valid na sa argumento nga mohatag og illustration. Okay. Ang narita kay Namra Agural, ang atong igsuong Bradrian mas kamao ug mas bright pa sa mga Bible scholars nga nag-translate sa mga Bible. Layo ray 200 ka tuig ni Bradrian na naniihang kaugalingong translation sa Bible. Okay, dire. Nahay coming sila kuan, silang attorney maghimo na kuan. Na may bago nga Bible na. Binisaya. Okay, dire ni Brother Renante Nalasa. Sorry kayo nga out of topic kay ang Santo Niño ug Holy Child pareha ra man niya. Okay, so hilom niya. Dili man question. Okay, Okay well. lang, dili man. Basta ni angko nakangamugamit kag laing translation basta sa Baptist unya dili bad translation. Pero kung supak bad translation sakpa na ka. Okay, special mention maniri an si Christopher Brother. Oh, special mga amigo na nako. Mani kuan niya dito sa kuan sa forum. Palusot dire Brother Sanchez palusot na lang na niyang policy of equivocation, wala lang batang balaan na tao gitawag og Emmanuel. Okay, Tim Tan, kadaot sa mga protestante kay alam lang nila sa Santo Niño ay ang rebulto pero wa sila kahibalo nga tag-iya sa titulo ni Ana ay si Jesucristo. Maunay tinuod diha. Salamat sa bisdak. Okay, so mao to siya mga kabisdak. So next topic niyo bro. O sunod naman. Di ba? Next ba? Lunes, Martes. Come on. 7 to 9. 29 mo na. Lugar ka. Okay ron, Martes. Ibis, anam kay Babusa din. Martes. Martes lang. Bishop kayo Ibis. Martes. Martes or Lunes. Lunes or Martes lang siguro. Come on. Martes lang. Sabot rin ba sa text? I-post mo na Pagkapangulo to? Yung schedule lang na ito, Lunes, gayon. In kaso, maalit, ana ba? Para ko nang, Postpone ba, dihan naman sa Oo, Martes.
Masinday ko lugar kag Lunes niya, di na to i-schedule. Bitaw. Pwede mo, kita yung laman no, sa medalya. Okay. Kita get So mo to siya mga kabisdak. So wala mo yung Napailain ko ano, kalang. sa Na rin ko ano. Oh. Balian na pala ni Pastor Ray ang Santo Niño. Ibig sabihin, hindi ba nagdaan sa pagkabata si Kristo? Para sa equivocation, palusot.com. Saan nang naiko ano? Wala, drawing na rin sila. Gikan ni Anthony Flores. Yan ang nanaw. Okay, so wala tayo oras mga kabisdak at 12 na sakto yun niya nahuman yung alas 12 mga kabisdak ang debate nila. Taas man ding topika. Daghang pong mga interaction. Daghang mga interaction ba? Napos yung mga diya. Okay. Namigay mo. Ang boss, brigade. Pwede mo siya reply. Okay, so wala tayo oras. So atangin na po sila Lunes or Martes sa ilahang lugang topic alas 7 hantod alas 9 sa gabi mga kabisdak. Okay, so manamilit na lang min yung tanan o so mag-prayer sa ta. Sige. Sige. Salamat yun sa Robert Macong Platini sa mga sipli sa imong amigo. O si GDP, o isa pa rin uban niya, si mga Catholic Defenders.